Mo rin mura nagunggoy na. Ay, yung kakawag saging. Na. Mata nga alam na jag lumuto. Bag-o pa ganina ni Odto. Sana all. Kao na po do. Ang luto na po. Saan ang po ka diha? Dua na po ka? Sana all. Saan na po kayo giluto, ane? Saging na po. Ay, unggoy. Mo rin mura nagunggoy nay. Mura nagunggoy nay. Mo rin mura nagunggoy nay. Ay, yung kakawag saging. Na. Oh, day. Maunggoy. Yung kakawag saging. Ara na miya po kaldiro. Mana Sana yung kaldiro dong aga nagunggoy, guys. O dong aga nagunggoy, dong aga nagsaging. Guys. Parang panahon pa ng mga kuan, guys, mga Jurassic Park. No, parang aga puti kayo. Nay, nga nang kumupo ka muna mo, nay, bisag mo alas 6 pa mo ingon, mamlagi mo. Bata na kay Udto na. Udto, din ang alas 6. Kamu sidlak nagadlaw. Sa? Sa, nay? Sidlak nagadlaw. Pagkakadungog. Udto, din ang alas 6. Sa may adlaw. Kurat-kurat, lumang ka. Bakod, puta no. Ngayon, na doon ang mga tiguang mo pukaw. Pagod na, kailas ayos na. Oh, parang udto na. Dari na sa oras, day. Alas 5.